Ako'y abrebe, pero ako ana na. Ah, wala na misudan. Kung love ko nimo, ihatag na sa kuha. Birto oy, nanapot siya ana. Pilain kisabi. Kini, sudan na ni. Dara oh. Kang? Oh, Oh. Pagkuhan nito, kuhan ka. Inga mama nimo pagkuhan nitong ablitong biplop dito. Oh. Kay maluto tag sudan. Di kay magpait po gito ron. Sumbukan papa oy, hinugo man kayo murag pungkol. Sa murag pungkol. Kang tarong ako kang hag, sugo ra gani ka kay magnatay paliton. Yeee. Pagtarong anang batasan nimo ikang nga naon ra nimo na imong amahan? Kapriya ra mong duha. Asa bang biplop karon nami? Ay pa si suko-suko diha ha, nasubraan na ka ba? Paghuwat sa kay kuhaon nako. Ha? Dara oh, ay, sige bagot-bot dara ah. Pagkuhan kay magandam pa ko dito, maghukad ko abrihin na. Sama na ko ni pag-abri, makaabri ba na rin kutsara? Utok ang gamitaw, di makaya hala kita na. Grabe pud mama oy, di maloy ka nako. Sa mukha pong papa oy. Punta na ni. Gulay-gulay na punta ni. Ay, may na lang. Kulit ang isda. Awa na. Sulbad na. Wala, may nung gwapo nung yung gulay-gulay. Pa, unsa sudan na to ba? Nang gulay ko kay kumain na yung kay gwapo ng gulay kay aron kuan. Sige ram tagulay ani mo green atong pananaw ani ron. Grabe po nang mugrin oy. Unsa man ang mata nimo? Lagi na kuan dyan mag Alangan si isa kasi man na straight na to ginulalay na unsa naman ato. nag-isda man ta to itang adlaw. Nya karon gulay na. Gulay gani nya parisa po na ko akong ulang uyon ba nya butangan og subakan og isda ka pinirito. Sige ra man ta na pulaan man ta na sudan. Pirti man po nimong artiha oy, naunsa man po ka mura po kag dato. Ah, bako na diskarte. Ngita og lang sudan. Karte sa mong Ikaw, grabe dyan ka, Berto ba? Perti po nimong uiha kayo magsigulay. Ano sa man magsigulay? Sige gulay taga adlaw nam gay gulay. Ay taysa, si Ikang man oh. Ay sakto murag nay giabrihan niya ba. Masig sudan na ba atuon sa nako be? Kang, Uy, Berto, ikaw man day na. ako jud ni. Ang pinakagwapo sa akong dughan. Pinakagwapo gihapon nga kamaot na tugnaw. Maibog ba di ko sa imong maot ka? Kuyawa jud nimo kang oy, nalimo na ka sa kuha. Nang nalimo, perting limo ha. Nakainom man siguro kag singot sa kuha. Dili singot oy, imong gugma noon. Bitaw. Unsa na imong giabrihan? Sudanon. Nganong kutsara man imong gigamit nga di man na maabreg kutsara? Butla mama, murag giango-ango. Ako'y abrebe, pero ako ana na. Ah, wala na misudan. Kung love ko nimo, ihatag na sa kuha. Birto oy, nanapot siya ana. Pilain kisabi. Kini, sudan na ni. Dara oh. Awar pa ning bataan eh. Nakakaon na po siguro nagsalin sa ilaga ba. Di lagi ilaga imong gugma. Kugmo. Ambi na lang na be kay akong abrihan. Hindi na na, eh bili na ning kutsara oh. Ingna lang imong mama nga kung mangita sila ane, ingnag gikaon sa iro. Oh, sige. Pati ka laba. Nganong naglablabo ka nako? Gwapo manggod kay kay unya humot. Ay alangan, nakaligo na gud ko. Ay, humot lang dahil ang bibi. Unsay bibi? Kanang pato? Dapat ay bibi na gansa. Unsay gansa? Nga pato man to. Adto na ko eh, basig napasmuhan ra ka. Wala gula ko'y sudan Berto, basta ikaw naalang ka. Dapat nagpabilin kang higsog. Asa naman ang kuan kay ato nang natakang nako dito kuan. Natakang nako dito. Karaha. Ikaon sa iro. Usa gikaon sa iro mo na ra ba tayo dito ang kuan sudan? Kaon lagi sa iro, ma. Dili to makaon kay nakasirado pa to. Imposible kay gikaon to sa ero adyo kog charchara ang rason nimo. Di man ko ni ma. Ilako ko kadayo, tapos pagkat, pag uli na ako, wala na. Unsa man na magic? Tarong-tarong nga jud ko ikang. Ikaw na rin pagpangatarungan sa imong amahan ha. Wala, impas ko. Maimpas jud kang bata ka. Pang! Dali ra ko diri ah. Dali diri. Sumbugira jud kayo. Asa naman kuan ba kay gutom na kayo man. Hindi kay kaon ba? Ah, biplop ka. Ikaon sa iro. Surihan na. Usa gikaon sa iro. Inabrihan ang manggod to. Sabi taong kamo pa wa tay lain sudan diri ah. Gihatag-hatag pa nimo sa iro. Atres, busog ang iro. Pero kakaron kabalo ba na maabri ang iro og biplop? Kumang iabrihan daan. Abrihan na mo, unsa man mo gilawag mo si iro day. Oh, di na lang gud pa iro bitaw. Mura bitaw kag iro bitaw. Mura daw kag iro pang. Ikaw kataw-kataw, eh, kay pas mo na to. Wala tayo sudan dre. Asa ka to na magilawag-lawag ng imong biplop nga gipabrihan. Mao ba ito isa na lang kakuan? Sudan tag asin. Wa ka Berto oy. Ay, nang maglauoy ko karon. Pastilanan. Pa, ay na na paglaw oy. Usa ka, usa ayo paglauoy. Nay sudan oh. Sige ra patag gulay. Ang gwapo mo ko sa gulay Berto kay gwapo kuang kumpleto vitamins kontra lang naa sa dilata. Kani mo'y gwapog vitamins kana gi tanom ra man sa yuta daghan naghugaw. Usa na ka hugaw. Ikaw adyo ka ba? Kani ba nagduda ko nimo asa man pud gikan eh? Ay na diha kay ako man ang diskarte. Mindset ba? Mindset bitaw. Bantay bitaw og naay mga tindahan mo ari diri sa kuha kay wala ba jud ka nako gisugoan wa ba kay kwarta ngano makadala makaaning mga ani. Kay giutang din ako ni wa man. Wala ano na makaingani lagi wa man kay kwarta. Diskarte na na na.